malipayon ta, no, sa espirituhanong bahin mga igsoon. Ay kita, no, ikatagana naman, no, kunya inikabot panahon, no, sa bagong Jerusalem, kung dili mo ta mahimong mananaw, mahimo unya tang bagong Jerusalem mga igsoon. No, maghari ta uban sa mga balaan, no, uban sa Ginoo mga igsoon, niya ang panahon na. No, salamat sa Ginoo nga masayon ta nga bisan sa ingani nga sitwasyon no, sa atong igsoon, no, sa mga parinte, no, mga igsoon aning igsoona, no, sa atin nung mag-init, no, libanaw na yun siya mga igsoon, no. So, sa laing bahin ang iyahang mga natapos na yun ang iyang mga paghago diha sa unod mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga masabtan gid ta nato, no, diha sa Kristohanong pagkinabuhi o Iglesiyahanong kinabuhi, kinahanglan motubo, kinahanglan mahamtong kita diha sa kinabuhi mga igsoon.